daw walay drum Walay? combo sa kasi naman daw. Okay, nganong walay drum o walay kumbo sulod sa simbahan ang uban na aman. Ngano di ay nada sa Biblia na nga butangan og kumbo drum sulod simbahan. Wala tay mabasa sa Biblia igsoon. Walay mabasa magbutang og kumbo og drum. Kaniadto igsoon gigamit ang kumbo og drum especially ni sa Salmo 50. Atong basahon ang Salmo 50. Pero kining Salmo 150, Psalm 150. Pero kining Psalm 150, so wa ni maghisgot didto sulod sa templo. Nagingon nga didto sa templo, pero wala sulod sa templo. Kay unsa may templo, ang templo biya igsoon mo na sanctuary. Unya sa sanctuary na first and second apartment, walay drum dito sulod, kay pari rin makasulod dito. Sa most holy place, ang ataas nga pari. So, basahon ta. 150 nagingon. Daligon ninyo si Jehovah, dayiga ang Dios nga naa sa iyang balaang puloy-anan, dayiga siya diha sa kalangitan sa iyang gahom. Dayiga siya tungod sa iyang mga buhat nga gamhanan, dayiga siya sumula sa iyang labaw nga pagkahalangdon, dayiga sila sa adunay huni nga trompeta, dayiga siya nga adunay salteryo o alpa, dayiga siya nga adunay gagmay nga tambor o pagsayaw. Dili ni sulod simbahan na, dayigon siya uban ang tulunggon o kinasudloduhan o organo. So kini siya igsoon nahitabo wala sulod sa simbahan. Usually adunay sayaw, dili biya na sayaw igsoon nga parehas atong sayaw karon ha. Sayaw na nga cultural dance sa ilang kultura sa mga Hudiyo. O aduna sila'y mga tulunggon, apil na ng drum, pero dili na parehas sa atong drums karon igsuon nga makita nimo tag-upat ka buok, unya adunay dako kayo des obos. Unya ni mga symbols nga pertindaghana, dili na siya mao kaniadto igsuon. Now nganong naa ni siya igsuon kay ang selebrasyon sa mga Hudiyo kung makakita silang away pinaagi sa sayaw, cultural nga sayaw igsuon og naay drum ug mga awit sila. Dili na sulod sa simbahan. Gawas na sa simbahan o isilibrar ko makadaog silang mga away. 150 man ni atrasi sa 149, versikulo 6 nagingon. Itugot nga ang hataas nga mga pagdaig sa Dios anha unta sa ilang baba og ang espada duruhay sulab sa ilang kamot aron sa pagpanimalos sa mga nasod. Pagpanimalos meaning adunay gubat nga nahitabo. 8 aron sa pagtapos sa ilang mga hari sa taliwala o sa ilang harianon, sugubat versus nasod to nasod, hari versus hari. Sa diyang nadaog, adunay mga selebrasyon mahitabo, pero wala ni siya sulod sa simbahan. Wa tay mabasa sa Biblia. Mismo sa New Testament times igsoon, ang sinaguga, wa tay nabasa nga gibutang nga drums diha. Okay? Pero wala tagatog condemn anang mga tawhan nga naay drums ang ginuoray na hibalo ni ana. Pero kung musunod tag Biblia igsoon, wala tay makita nga drum sulod sa pulpito. Labi na sa mga sinagoga, mismo pa man sa templo, sanctuary, or tabernacle. Balik ka ni Megson, kung sa imong follow-up. Nawala na siya? Okay, dagan salamat. Arang-arang na ang sound igsoon kaysa